What's up, Super Fam? Super Migubay is in the house again. And this time, I just want to tell you a story, a little story, which is short story. And kabaning istorya ha, Super Fam, kabahin ni sa managtiayon, which is naay usa ka kabayo nga dala. Kabayo nga buhi day dala. So kaning usa ka pamilya gibuon ni og amahan o ginahan. So wapas lay anak. Kani silang managtiayon o magtiayon na gid sila duha. Nagutos ni sila, which is naslay tuyo sa lain nga lugar. Ang unan lang gibuhat kay kuyog man nila ang ilahang kabayo. Ang unan lang gibuhat kay wa pa man nilang duha ka magtiayon, wala pa may gikapoy. So ang iyang asawa og ang siya nga bana anang panahon nagalakaw pa sila og ilal sang gi wan ang kabayo gi palakaw lang pud ba nila pud ba kaw ba nila silang tulo apil ang kabayo. So mo na to, Super Fam, pag agi nila sa una ka lungsod dito na nakadungog na sila istorya gihulungi ako na magibuyaw na sila nga ngano man ang iyang bana wa man pasakya sa kabayo ang iyang asawa. So mo na to ilang nadungog sa mga istorya sa mga tao. So dugay-dugay pag binagtas nila, Super Fam, naabot na po sa ikaduha nga lungsod. Sa abot na sa duha ka lungsod, ipasakay na sa bana ang iyang asawa sa kabayo. Sakay na sa kabayo. So, ang pag-abot na atong lungsuran, nakadungog na po sa istorya. Ang istorya sa mga tao mo na po ningon. Ngano po ng asawahang sagdaan na po na iyang ba nagpalakaw, muraghago naman na kayo. So, wala to, Super Fam, paglabin niya ito ikaduha nga lungsod, hapit na po sila mupunta, nag-travel na po sila, hapit na po sila maikatulong ka lungsod. Ninaog na po ang asawa, ang bana na po nisakay. So, pag entrada na nila sa kalungsod, nakadungog na po silang istorya na unsan man ang banahaw may kaluoy sa iyang asawa ngano siya may gasakay sa kabayo nga iya sa galakaw man. So mo na to siya, Super Fam, ninaog na po ang bana, ninaog na po ang bana dayon galakaw na sila. Pag ikaupat nga lungsod, nakaideya ning ang managtiayon ilang gipasan ang kabayo o ilang gipasan lang rod kayo nga nila. So pag abot na sa kaupat nga lungsod, nangabuyaw ni mga tao. Nangaunsa naman tao na matawhanan kabayo na may gipasan, di pa sila man na ikarga na. So mo to, Super Fam, ilang butang ang kabayo o kapadayon sila og travel until the end. So mo to, listen to be learn sa akong istorya karon, Super Fam, nga ayan lang puminyo. Pero joke lang na siya. Super Fam, ang moral lesson ato is all about criticism. So kung unsa man atong buhaton ining kalibutan na jud, naa jud ikasulti ang mga tawo. Kon yun ana, God, ibutang nimo ang imong kinabo sa ka whole bond paper. So kung ang usa ka whole bond paper nga puti, kung matalsikan na siya usa ka hugaw, sirbi makita gina siya. So Super Fam, bisan unsa pa kadako ang imong gabuhat nga kaayo, no? Sa usa lang kasi diha na jud ka mahukman na jud kanila, ma-criticize nga criticize pa na ba nga bisag unsay imong buhaton, bisag unsay imong gibuhat nga maayo, ila jud kang pangitaan og sayo. Bisan wala lang kung kay sayo, gamaan jud ka anak nila. Especially na mga chismosa, no? Naman dyan, mga chismosa. Kanang chismosa sa pod, nindot man po nila, naman kay pros and cons. Na ang cons nila, makasagap ta og balita, nga wata kabalo. Ang ilang pong cons, kaya pong kita pwede auto na. Very good kini sila mga chismosa, pero ilang man po na nga kinabuhi, pero wak po tayo na. Pero ang ito na po, kung mahilagtan ba, tandog man po na ito ang Garvin. Super Fam, muna na siya nga itong kuhaan nga ang importante lang jud, no, dili lang jud ta maminaw sa mga istorya sa tao. Kaya ang ato ang life atuan na siya, kita may gagaydan na. Once kun maminaw ka sa istorya sa mga tao, diha na gid mahitabo ang kuan. Wala kay improvement. So mahitabo nimo ana ang sira kag pagmahay, sira kag pagpasol, ano ba? So mara siya, as long as wala lang kay gilupigan or giyatakan nga katungod, you can live happily ever after. Mara na sa Super Fam ako istorya ni ining takna sa kaadlawon. Please subscribe, Super Migubay, and hit the notification bell updated kamo sa upcoming vlogs na ako. And bye-bye!